Wala ko ikaon lang. Wala ko sa'yo pa na. Kaya ganyan na ipagkaon niya. Di man mo kaon. Kaya unya naman mo kaon. Nung mahurot na doon eh. Balubarian. Ulos-ulos ang pagkaon. Unya. Ngita pa ka. Di mo po nagdapod. No. Magpaagda bitaw ka. Unsa man ka magpaagda. Magpaagda ka nga may nagtrabaho ka. Nagsigira ka cellphone. Agdahon ka. At ako'y nakahabuing tinain na. Sakit-kit, agdahon niya. La. Kit-kit mo may masugo sa tanan. Tanan. Ako, bukag Kit, tubig. pagkuhan dito, kuhan ka ng butin. Kit, pagkuhan dito. Ang ikaw, isugo mo ito ka ganyan nga. Katula sa lapit. Para atong pwede ka gagrin kay mangutang kong isda. Huwag ka mo pagbukbukong dahil ka na lima. Huwag ka mo inoron na. Kung sige lang ka pagkaot mo na kang mayor, anak. Ang buong ko, kinain ni inoron na. Ayaw, ako malaksi. Ang laksiyo na ko yun eh. Papisito mo na Agay ako. la! Si magkagpaagda gud. Magpaagda pa manggug kawak. Pagda, mo nagkuhan ka ng... Sige ra cellphone la. Ha? Sige ra cellphone. Magmata, cellphone, electric Wala. pa, di kurente pa. Ladri la ba? Pagod. Maabot mo ni mo, ano di mo katulog na? Ako, ikukugod. Naya lang, naya. Hinoro, buhay ko ko. Nya, di electric fan pa. Sige na ako magpatay. Pagtalikod ako banto ko dito, andar na saan. Balik na saan ko, patay na saan. Putin po iga nga gud ron la eh. Yung dito ka mo sabi, tanag ka sa pagtuwa dito. Ceiling fan. Mansanitas dito. Ato ka mo maglingkod-lingkod. Ayaw mo ba ko, kanira mo muna ba ko kurita. Kanampot na ta karon pag sildo ang bayro nun 3,750. Og magsildo na patay. Di sa bayro na internet kay suga ang tumanon. Mo na magpapaangkon electric pan. Nalabos siya bito kay biyaan na niya. Ang Electric fan. Nga nag-andar daw. mamata sila electric pan. Bangon sila ko dilipat yun. Palungon, gini mo gani. Palong gani na ko pag patay ni mo kay pandar mo niyo magbalik na ako andar naman tan. Dagan kay glam, gipalong. Di ba bulikin eh, ulo na ko na akong mukhaon, gino na ron na. Grabe pa ng bugaon ang ulo. Palungon. Mukuan para ba? Orason para ba? Yun para. Laba. Laba na, daw Laban. ni. Di Laba daw daw ni siya? yang tanina. Mm. Daw ka, berisin, pagtago na ko, berisin daw ni. Mandan pa daw ni. Niya pabambaw doraka. Doraka. Kanang baldi dito, badohara. Kububay kay magwaswas ako. Unya na kay matulog pa ko. Aw, unya na po ning labonon. Hindi ako nitiwason. Kay unya na po. Kay matulog mo ba ka? Unya na po. Eskwela na ba ugma? Pabalik na mawak. Samot ba yung init daw la sa Mayo. Ihayag ko di mong naong la. Ha? Hayag kay mong naong. No. Ito na yung ginagamit. Katong tangkuan. Tumamaknit. Lotion, anak. Oh, feeling gamit di ko ana la. Katong order mo daw na sa TikTok, Shopee. Shopee. Pungutan na si Ruby. Kay Ruby mo nagyatag kang gunggong. Kaya wala siya kinangatol daw siya. Kaya Imong giundangan naong la niya. ni sinaw imong naong la. Tapos puti. Ang ako din ito ba yan ako din ako asa ilong na ako hanap-hanapan. Tapa di mong wako. Dapat lagi termina ako bunog na kay bulo ko ako maging anak niya. Ano sa katimag ko bunog. Yati, silulay kasi panikong. Oh, manikong gina sa basa. Mukuan. Iko na ako na kaniya mga tiil kanang maari diri nga ibalo ko maglisyo-lisyo kaya ako matulog maglisyo-lisyo kay ibalo na ako nga maglisyo-lisyo ko. Umutan lang ta kasi panikong. Buk-buk taman.
Nya magbukbuk na ka mag-ana-ana pa siya. Bagon isa na siya. Ana-ana. Awa ba? Ana dahil siya. Sipat-sipat. Doon sa kadya! Bukbukog ka kayo na karan. Tutukan ka niya? Oo, mag-ana na siya. Ako'y dasukan niya ang ulo. Hindi makamigay. Kamag-kamag ka ni Des Gongong. Pati pa idasok na ko iyang ulo na buang ka na. Oo, siguro na dito. Sino kagukas wak? Na, magbukas sila siya eh. Di ko katulog. Lo. Bukas sila siya. Ata mo kanina. Muna yung kanina ba mahukas siya? Eh, kanina di dahil na imutang dito sa paan mo taganan. Ako pa'y po siya sila. Away mo kanina! Ulot lang. May naamon ah. May jacket na siya. Mm. Ikaw ka na mag-jacket na gawa ka pitay may gaga. Mudaot ako kote. Mudaot ang kote na mapatyod tayo yung kakalun sa kote sa madaw. Init magod. Init gani kayo diri. Init kilo. Ni ulan diri ganiha, ni ulan diri ganiha. Walang kay gawas ganit. Kagabi lang. Init yung kilo. Init kay eh. Akan lagi na nabitaw ko magigdaw basta kay maunto dirira ko pero. Simula po, pawaon po tapos. Init kayo. Sige, pundo na tas karto. Pawaon ta, pagawson ta. Awa kay electrican hawa kay kamoy magbayad sa kurite. Dito mo pagpaypay mo dito sa punuan dito sa kuan masanitas. Walong na, siguro tagay ko. Pagdala mo bangko dito pagpaypay mo dito pagbayad mo. Asa naman sanitas ada sa atbang. O dito. Wa mo magtabag pagbayad sa kurite. Uy, signal. Grabe po, mura magdili pamilya. Ah, Hawaon man. Lulay kay. Di ta ko balunon. Na. Kay, pasudan kay yung sara. Pamahaw. na pinakse di mo mga pinakse. Matag mo lang gani. Tinag-isa ra po. Pinakse ba na may pinakse ano di man mo magbalon? Dapat mag-stock ka og kuan la hotdog. Ah, mag-stack ka gatdog, karon unya magpalit karon sa manik kay do ka putos. Wala na, pagkapon wala na. Piste. Ala ka lang na. Magpalit ka grip na ka ng kandado. Ibalo pag ano mo, nagpalit kong grip dilyabi. Nawi to, yun Na, na. naabang dilyabi. Kanay passcode la ba? Palit kang tulog ka putos sa tog sa resyo. Karon buntag. Unya sapon wala na, ata na ba sa resyo? Nawin na pag mo grocery dire. Ija. Ikaw rin ni Lulaw sa kulit. Kaya kang tubleron. Sa tableron, imo dito, kag inday mo itong ipata kabi ka. Ngayon, atag ikaon. Gani mo. Sa kabi ka yun. Kao mo na ko sa kulit man. Kaya din sa kulit na gagmay, kandang sa timbahan mo na ako yatan. Hindi. Kulit mo rin na. Wine mo na. Ang sana. Wine. Ay, Wine. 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 Wine ba na ay? Dosi ra. Tag 18 niya ang saon ng tag 22. Sa 22 may kabok. Nga 18, 19. Nga 15 ra. May kailan na kay bugas la. Inday lagi. Dali rin kayo mga guba ko sapatos lang. Ito nga sa media. Kaya sa katapusan na daw ko na po na media. Dali na daw magubayan sapatos la. Dali rin kayo mga guba. Yan. Guba. Minuang. Dili maguba. Uli maguba wa. Pareha ng pagpalit ko og sinilas. Ganang sinilas bang panit yung anak. Palit na. Tagpila to. 300. 300. Katong imo gibutangan og ko amba. Kanang anak. 300 kino. 300. Pagtulog ka daw, nabangag na diri.
Nga naman. Yung bagong takabay na. Ikaw mo na 300. Nabangag na, hindi magpapalit na po siya. Nabangag na. Nipalit yun ka. Wala. Wala eh, asa mo na palit nga 300. Maglakaw pinasang yan, di nahilis, nabangag, tulo. Palit daw sa Sama! sinilas. Bangang. Kanina sa kon. Huwag ka na piste, huwag kawatay no aning buang anong piste, huwag ko aning nabuhay. Katong sinilas na ba? Kanang Bangang ito. sinilas ba? Itong para ka kay gunggong ba? Nalikan kay. 300! Nakay 300! Okay, naguba ba? Hindi ko ito bukat. Kapuyo ako, amore ako kawat batyan siya nyo, amore ako kabatyan, ano siya nito, sinilas sapatos sa tan. Pare ka sapatos kay Nga, ginatagaan kag balon lulawak. Jeez. Uy, swerte. 20. 20 gut. Kailan man ay 20. Ano siya? Basta lang ko'y korta. Gano'n kay 50. Nanay Wala. korta ba? 50, tapos di ba ba de? Uy, dako nig dawat to ng lulawak. Ang sweldo pohon. Ako biyay sige biya kog uli ato ni Agi. Ako may nag-vlog ato. Ambot lang basin ana ugma o sunod ugma. Tagaan na ko lang 50. Ayaw kanya, kasi pina 30. 30, yapira pala na. Tikasan lang kayo. Ang kuan, Ano pa niya kay? ang suga, 3,740. Magtipid mo dirila. Mukha niyo siya magtipid din. Tipid. Tada taod-taod man sa TV. Tanduay. Walay matanaw. Tanduay. Tudlo-tudlo pa. Tandoy, sabi lang mo tandoy, korinti na yun ang tandoy. Hindi korta no. Dili kay, dili kay pagtipid ang tandoy. Ang suga, electric fan. Double. Dito. Dapoy, ati tabi niya. Santukon, panganin mo niya na. Dapoy ati tabi niya lang. At na ko sa Davao. Sabay ko. Wala. Wala. Dito tala. Kaya no. La akong kuan la baka taon kay akong landlady sa Davao ba. Sa boarding house Matay kay. lang, nagugba lang. Nipalit man kog ay sa iyahan isa silingan no niya. Si siya nagingon na. Apo man gyud ni kuan ba ni Lulawin di mo siya kaagwanta ni siya ko nga dong ikaw tong apo ni Lulawin. Oh. Nakaron sa pila hapit magtuig na ko nagboard dito lang nagtrabaho karon ba sa kabalo. La, Eh, nagugba lang. Mulaag ba daw ka dito kay magpa-picture daw sila. laag. Ako magdaba man daw to sila Ponte, ingon rata mo. La, palitin ko sapatos sabi kaya magdula ko sa tabaw. Tudturong ko yung na mo tiil, ano mo yun, sinuna na. Ayaw din ko mapilit taong sapatos. O dito lang. Ilatan, akong na yun ay suntok kung gano'n ang imong Daga, medyo kalaban dito na. Saan mo na yung magsigilas ka? Sa wala ay sleeper. Magdula og balibo ay basketball Oh, May sinilas to. magkakota ka na. sa Pesto. Oh, sinilas to daw. Ni akong kauban kong sapatos. Bahala din sila ng sapatos ka naman sila sapatos. Kakawa ba magsigilas? Sige na ba magpundo sa magdabo ang mga barag tunga aras bulan good. Dito, At bulan pero na. din dito ko na kuan siya, wala eskwela ata dito. Yan sa mga yung klase May wa. 21. Oh. Oh, mapit na akong birthday dito na mag-birthday na ako. 21. May 21. Ang exam kay 50. May 15. Dugaya mag-una na ko. Awahera mo. Kapit na na. Weng na. Ayaw laki, way lami po ang vlog kung di mo kauban ako. Ang isang po din mong kauban ito. Katong mga buang. Ako na. Ano doon ako mag-vlog ako rin siya. Kamo ni Rot. Oh. May sirot. May pag imong kauban nun la kay mo sikat pa ka lang kana. Kana Paris, Diwata. Nato ba sila Madam diha la? Ha? Si Madam Tots ba nadto sila dira sa Diwata. Paris. At Pares. Diwata. Ku ana siya la murag kananan nga Lami jud na la. beef tapa bitaw la. Ay beef tapa kanang beef pares ba? Ang pila gud na la kay. Tao ginapilahan jud siya la kay lami kayo. Ang pila lang kay maabot og gabi eh.
Nato sila madam niya. Amot ahan ang lugar. Manila daw. Manila day. Oh. Mm. Abi na taga Davao na. Kat kay na sa. Saan Sa Manila. dito? Gidunggab na sila. Nagit Oh. sa kasukay na. Gidunggab mo na. Sa gitang bab. Ang tag-iya. Wala sa kalangitan. Ikaw ba ito? Wala sa harapan. Abi gunog na mulbos ka ganihan la. Wala day. Ay, Tigit kay mong naong. Ang diwata. Murag kawatan. Ano gusto na? kawatan. Daghan malagi ni sag tanduway wak. Man. Si Lula. Ganiha. Gaano? Tagduha man to kalong. Kuhaan gani dahil na mag-picture gani ha. Naghatag. Hapag Sayang. tanduway. Sayang kay kaya- Nagatag og 500. Uy, kadako. Daw kang gugu- Shout out. Oh, shout out na ko permi. Unsa may pangalan nato? Alma. Mm. From Cagayan. Taga Cagayan pa to sila. Daw sila mga to. Cagayan de Oro. Or de Oro. Mm. Cagayan de Oro. Anak, what ya? Sayang unsay sayang wak. Sayang ta kay nagpatad mo sultris. Nya. Walang na daw. Sayang. Daog sang kulubi oy. Daog sila. Nakay brato to la. Katikyano daw kay 500 daw katikyano. Mm. Ako daw kay wala. Kago yung good may atagod. Dito na may kota unan sa yung apa maabot sila. Kung na kay kota na ba? Wala mi. Magkuhan sa takag dyan. Unsi mo ka mukag dyan nga. Wa may kota kay. Magkahapon na ako sa coordinator. Og ba nakatanhi. Wala may na kota. Aba to ga namalik mo. Balik ta na ba? Magkung La, sabi dito. dadol ram kay baligyan ng sapatos la. La. Nara diyan lao. Sapatos. Magbalik na tayo pa nabi. Kita magpabang-bang ka mga sa bateng maabot. Maayo ka kinangutan ako ni mo ka bateng maabot tayo dito sa location. Ang nanay sa kaluwa tayo kota. Magkumsa mo tani ay. So may kamatyan na to la. Ay blood. Apa mo na lusting. Mm. Masupod bero ng heat stroke la. Nang pag Zayit stroke. Anak mo na ba mo Ay na. blood. Anak. kanang tungod sa kainit la ba? Ma-stroke ka. Nagtanong pa to kay Trabante man to. Sila mga kauban niya. Nagtanong sila kahoy daw. Dito bukid. Na, pag-uli. Atake. Nakatulog. Matulog kay kung matulog mo lang kay nakatulog mo kay natulog. Ako ganiha di ba dapat buntag ko mo uli di ba? Ulan man kusog ning ulan sa tagom. Dami kayong tulog eh. Anak sa mama tulog na lang sa. Tuntog ko danya. Pag mata na ko man sa ni oras siya. Alas 5 na. Tuha. Kuno mo pukawa. Nalami kay mong tulog oy hagok kay ka. Muto dali ko uli nagabinaan ay noon ko. Gwapo kaya matulog lang eh kanang bugna tos. La. Unsa wa karang init oy kay sinuton kay ka. Ito ko. Okay ra aircon. Oro inoon aron na. Okay ra aircon. Itong boarding house wak aircon dito. Ito may lag na ko sila Queenie dito. Ikaw na ibagbayad sa korente. Wala palitin ko sapatos la. Magsildo la. Tag 900 ra bitaw la. Uy, kamahal. Pangalaan tag 200. Sige na good la. Grabe. Pagkong tayo kayo noon dara. Uy, okay ron tag installment na. Pwede ra tig Pwede magud mangyo kay. 100 kada semana. Pwede magud Yung mangyo la. sa kasam sapatos kita yung kan inday. Di palitan pa sa inday. Pagkakabot sa kitata ka di. Alangan kay nangaguba na gud kay. Binyo ang Ublo ka tulak. Bray. Kaguba na mo ay kaguba na ang court oh sa volleyball. Hindi ako di ko gara-garaon di ka. Daghan ang sapatos ng labay wa katuloy akong gipalit nga tag pila to kapin. Nadra. Wala po. Unsa naman to? Dagko ang gay bay. Ikaw nagpili ato. 38. Tagaan ra ta kag kwarta. May pag-game sila nga ako to 36. Gani. Dako mangyapon ka. No, di kaya na ko to gamiton no kay bukat kayo. Ay pag muna ko pa. Mahirap ka magkangag ka ng bulis bakal ka ng tag 5 kilos. Ang dugay maguwa. La pila yata kung sa sweldo la. La. Henta! Ah! Grabe. Sa mga 30 maram tag bata na. Ala. Ulit taw ni gid la. Maram tag bata na ay. Grabe na tagal na. Puspos man ni siya babae la.
Puspos. Sa Facebook. Lasan. Kato pag abrin ako din, kering-kering yung cellphone. Oh. Usay kring-kring. Pagtanaw na ako, bye man. Nag-video call sila. Di ba nag-kering? Wala mo ko siguro to. Ingon i-charge ang cellphone ba? Pagtanaw na ako, apa ko makailan? Babae mo na yung Babae ba? wallpaper no. Babae. Wala mo kayo wallpaper. Delete na ko eh. Kung anak mo siguro ni Kala. anak mo siguro ni Sa wala. Sa wala. Dalag. Namutan na may nag-vlog lang. Mutan na may nag-vlog. Bigyan ako na i-mute. Sa wala. Kasi nga ako ba naman sa anak ko. Na babae. Kanang tutay mga dokak kilo. Kita mo na laki. Kuya na kam lakaw ka mabukatan na yung tutoy. Kasi, 4 kilo. Ila. Duwang kabog. dos, kotro tanan. Agay. Agoy. Ibala. Mutanaw dito wak. Matanaw to. Sige ako na i-mute. Sentaraw kita, kailan din karas din naman. Wala na din gasol ha. Gani. Yung gagah niya sa ang gaba pa rin kong gasol Tagalan ko 500 na lang. sa Sa sweldo, masugot na ko. bay baniro, gino ko na ko matang sumbak niyo. Ay, Tiguman rin ako eh, kay palit ng sapatos. Ases, madag tigom. Bot-bot ni mo wak. Lagi kong tagulan rin ang adlaw. May nag-push on ko na yung ito. Usap ito ba? Kadakuan ang lugar. Na, mo na maawaya na ka nag... Pusa. Muram kagway klase og mawak. Oy. Nando pa mo ka natulog. Ay, tulog anak ko. Awa na kamot ba? Ibang kanda ba? Pagtanaw. Simulagod. Kaan siguro rin sa... Ngano ni uyab si wako la dalon niya diri la. Uyab niya karon ingon anak ron idara. May di mapiang. Balik dyan na siya tanan. Tiga na lang kala na napoy mapuyo diri la. Asa ka day? Uyab niya ako. Bali-balian ta karon kamo na. Kamu na, bali-balian ta mo di ba? Dagan mo rin yung punos mo bali ayam pagminaw ang baya ha? Magminyo mo kadagdanan mo yung mga trabaho. Magbuhi lang mo na ako yapon magbuhi sa inyo, pisti mo. Paghiluan, hinusumok ka na ng mga matay mo hinustanan. Unsa di mo gusto po wak pag muman kag eskwela unsa mo gusto mahuman? Ay, ko lang. Sundalo, police, Dili. unsa man? Pilot. Pilot daw la. Tig-pilot balot. Pilot sa replano, may wadawat yung pisto na kipat-kipat na rin. Dili ko alam eh. Hadlo kayo. Sa pilot ta, pilot sa balot. Oh, tig-pilot balot mo. Ilang tarong nga. Eskwela gyud. Lahi ra gyud ni mahuman wak. Lain kay di mo man. Imo papawa mag-driver, mag-driver man. Gara ka imo papa, driver siya, dilisensya siya, lisensyado. Kuhan mga fly, tapulan mga fly. Ikaw, kinakarin sa ako, may pagbuhi pa kuwak. Kamatayo na ako, kuha na karon ay maagtansyo ng tuig. Si Bako. Abot mabot mo kag 90 la. Tayo na ka. Basta lang sa na kanang atag sa gobyerno. Nana Kasi, la. Wala lagi. ay, katang tinta. Oh. Tigbak. Tay. O, tintay uno na lang tayo, wala pagyapon. Lota na ni 100. Dahom, anak.
Si Wako may mag-atiman sa mo nig mag 100 na ka. Na, mo ilo na ka, mo Oh, na okay. mo Ikaw may nagatiman sa mga sanina ron. Ikaw may nagatiman sila dre. Na, amot lang si Wako. Ilis na, magkalibag na kumakabukag kag paper. Al, udon mo ikaw. Oo, na, dili na sigunin mo karon. Maayo lang magkitay karon, maayo pa kong lawat, ako'y maglaba. Sikit-kit la. Na, Di man ludon sikit-kit. yun, yun. Maayo kintay mo. Karon kay maayo pa kong lawas, maglaba ko sa inyo sanina, ug ako dahil makaigit, dili mo mo ilis. Liguan mo si Lulawak ba pohon. Yeah. Alsahon nimo. At kayo. Sa mga tagak pa lang, baling likod. Bugat biya jud kay na laba. Parang kung lulo sa una bugat At tayo. ay. Di ba kaya Pero nakaya na ti oh. dali. Na, Wa man day la. ha? Wa man day kay ma daw day ni Wako pag ikaw na pud magkalisod pohon. Wala lagi. Ayon labihan sa nina. Sanina ba? Mandar pa daw niyan. Ang ako sanina, way daw ni. Ay mo ingon siya. Bukal na nila. Walay daw ni ako nga sanina, iya di daw nihan. Inuna mo iya sanina. Iwak. Sina mga tuog na ta. Hi mga katik-tik, barot yung amo vlog, hinaot ka na lingaw mo, amping mo kanunay, bye-bye.